Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Municipal Coordinator sa usa ka partido nga mangampanya unta sa President Quirino sa Sultan Kudarat nga gingong gidagit napalgang patay sa Pandag, Maguindanao del Sur. Karna ko ali mga 170,000. Wagi nabalik bisag 5 centavos. Pipila ka mag-uuma sa Davao del Sur, gipanghagbas na lang ang mga pananom nga gulay tungod sa kaubos sa presyo sa palit sa ilang ani. Coast Guard Davao gisiguro nga naa sa maayong kondisyon ang passenger vessels ilabi na karong Semana Santa kanu sa dagsa ang pasahero. Kapin 200 ka mga armas gikan sa mga residente sa Lanao del Sur gisurrender ngadto sa kasundaluhan. World War II veterans gipasidunggan ato sa paghinumdum sa 83rd araw ng kagitingan sa nagkadeang lugar sa Mindanao.